Luwan ara day. Wala siya luwa-luwa. Masyluwa. O sige sa mo sa man siya pagmuluwa. Masya magkaipit sultan ni ba? Amo na. Kaya ako atong tawanan. Katawanan na kayo. Nakakita ko sa video. Sa pangalan niya? Sige sa siya si Dungkoy. Dungkoy. Wala lagi ka. Tayo naka-vlog man na siya. Ay naka-vlog siya. Sikat na kayo na ba? O sikat kayo. Oh, Ako kayo video. dako kayo pilay subscriber ay follower niya. Kanang 100. 100,000 million. million? What the? Tagala na din niyo. Ana. Mangayo ta. Mga yuta? Ngayo ta ka dungkoy. Sige, unsa man mo ning pag-ingon? Ngayo ko dungkoy be. Hello. Unsa may pangayoon ni mo sa iya ha? Kanang kwarta. Hala. Unsa man pag-ingon? Sige daw. Dungkoy ngayo ko be. Ano ni mo siya pag-ingon? Nauta. Kaya di ka sulurang dungkoy. Nga naman. Kaya sa ladaan. Siran sa Sa ako maroy. Ay, si Gracia gisiradan. Di nakasulod siya. Kitsay pangalan na nga vlogger din eh. Si dungkoy. Unsa may iingon nimo sa iya? Nakakita ka sa mga video niya. Oh. Oh. Dagan kayo ay. Munsa man siya, munsa man. Yung magkaipit sa tari ba? Tanawa pug ko, munsa. Yung magkaipit sa tari ba? Mana? Ay di siya mo ana. Mana? Ay sige, Sige, unsa man? pakita daw si Papa unsaon. Sige, ana. Yung magkaipit sa tari ba? Mo na dai siya. Wala si piyawan ay. Kung magkita mo, unsa may iingon nimo? Kaya mangayo ko dungkoy be. Look. Munsa ka, munsa? Ayaw ko dungkoy be. Ang kwarta. Magdungkoy ra lagi ka. Angkol man to. Angkol man to siya. Sige, ina. Angkol dongkoy. Dungkoy. Ana. Sige daw, unsa may iingon nimo sa iya ha? Ang dungkoy. Mo na dai ka. Kutahay ako si Dungkoy. Munsa bang ka? Unsa may iingon nimo ka Angkol dongkoy? Sige go. Dungkoy nga ako kwarta be. Mana man ko. Nga, oy mga edit man ta ani. Anak ko. Ikaw munsa man ka? Nga. Oy. Wala. Dungkoy kwarta ba? Wala ka. Sumuana ka. Kaming mama may kuyog. Ay, kuyugon di ko nimo. Ah. Na, paita. Unsaon nimo pag-ingon? Ayaw ko dungkoy be. Ang kwarta. Dungkoy dito, angkol mo to. Angkol. Oh, Na Angkol dongkoy. Ang nga ani oy. Angkol dungkoy. Medyo ante ka. Sige daw, go. Wala man si Dungkoy oh. Nga ning dini oy, medyo ako yung edit ani. Lah. Wala man to. Nya ikaw munsa man ka? Nga. Ang jiwa ko kwarta ba? Wala ka. Mo ingon nimo? Oh, nakakita ako sa yung video ba? Hala Sikat na kayo na ano? O sikat kayo. Vlogger. Vlogger na niya siya. Vlogger. Oh. Tagaham na. Tagasak na. Kanang nagkamarupusan. Wala. Muraguson. Nagkamaragusan rin na si Kuya Jiway. Dito man na siya sa kuan. Panabo man na. Ay, Oh, ila ko yung panabo. ila titiya. Katong ila titiya ba nga balay? Dito siya. Katong naadtuan na nato ba? Wala siya oh. Nga aning dini oy, perti man ang ihida. Ay! Mo na. Sumagkapit yun ba? Ha?